karon mamina ta sa inspirational message sa ato ang kuan sa inyong anong naidiri sa kapalong dadtag. Oh, dito na ni. Diba? Dili pa. Kadali lang. Namo ko ito. May gabi. Salamat kay Brad. Salamat kayo. Magina sa tuan GC, no? Kay tinod, wala yun na karon ng mga panghitabo kung dili tungod sa tuan GC. Eh, siya nag-facilitate ang itanan, siya nagplano, so nag-support lang tayo niyo huwag nahitabo good ning activity. Laban sa mga tao yun nga naglihok, ni gasto, no? Kay ako kayo sure kung ato ang balansihon ang gasto o ang kwarta na naabot, at ako kay kulang. Pero pasalamat ta, kay wala man nila kwentaha. Ang ilahan di pangayo, nga malingaw ang tanan. Gusto gani na sila nga kumpleto ang tata. No? Katutanan na sa listahan, pero di man ginagaw mahimo, tungod kay lahi-lahi, manta o mga trabaho. No? Ako, isipin nyo hang standing tawag sa kuwa, provincial chairman sa council, nagdala sa council. Nako kaya kung kalipay nga ang gamaki karon, gamakay, chapter karon. Mao ni Usbong, no? Ni Usbong pag-ayo. Ang Santo Tomas, dako naman kayo na siyang kabahin sa ato ang tibok council. Dako na sila nahimo, daghan na po sila. So karon ang kapalo nako, nagipod. Maingon ganin ako nga sa tibok council karon, ang kapalong mo inibong. So, palakpakan na to ang atong kaugalingon. Uwak. Wala ka, sama sa gawin ni Brad Rafi, ako ano lang ang ibalik, aron di yun ninyo malimtan. Sa atong pagsulutan ng organization, wala sa ato ang huna-huna o kasing-kasing kung unsa atong tumong. Kundili, pagsulod na to ani, gusto na to nga daghan tag makaila, daghan tag mabarkada. Parehas man ta ninyo. Kaya ako sa una, pagsulod na ko, mamo po na ako una-una. Nga daghan kay kung makaila ni, bisag asa kung ang lugar, basta uwa. Mukakak yun na. No? Pero karon nga naging ano na akong edad, nauna-unaan ako. Kabasta rin musulod ka fraternity, kung mayroon ka fraternity, wa pa na kahumanan. Gikan karon sa imong pagsulod, hantod sa imong ikamatay, fratman na gid ka. Kung proud ka mo, nagitawag mo namang fratman. Proud kayo di ba? Proud kayo ko, na fratman ko. Labo na, kay diri pa gid ko sa krupabita na bilog. Mana nga, kamo mga membro, labi na ng mga bagbaw karon, hinaot, nga ibutan ninyo sa inyong manaw kasing-kasing. Higugmaan ninyo ang fraternity. Higugmaan ninyo. Kaya kung dili ninyo ni higugmaon, gamay ganing bikil, labi na sa inyo, hindi na tumakuan kita mga pamilyado na. Ako, apit naman ko. So, nagin na sa punto bitaw nga maglalis mo tungod sa frat. Kaya ang oras sa imong asawa, sa imong uyab, mabahin na sa oras sa fraternity. Pero dili nga na. Tungod kay ang atong organization, ang atong mga GC, ang mga nagdumala sa atua, naguna-una po ka na. Mao gani nga gina-schedule gud daan kung kana sa ang meeting, kanus atan ninyo magtapo. Kay para layo pa mabal-an na sa inyong mga partners. Ug ipasabot ninyo nga fratman mo. Kung inyo nang gitago sa inyong mga uyab nga fratman mo, adili ko proud ko. Paningkamutan nato nga ang ato ang fraternity dal-on nato hantod sa ato ang kamatay. No? Kaya kung pabayaan nato atong frat, dili naman kay ato ang kaugalingon na mabiyaan, kundi ato atong mga brothers. Na tayo mga brothers karon nga wala na gyud, di na nato makontak, nya mag-ingon sila na makontak nato, ingon sila maulaw man ko. Maulaw na magpakita, tungod kay dugay na daw sila wala nag-active.
Muna na sakit kayo para sa ako labi na kay kami nakasugod ni Brad Rapid dire. Sakit kayo. Tungod kay kana sila mga brothers nato nya dili na nato matiman. No. Wala kita tanan ato ang atiman ng atong fraternity. Kung unsa ang atong mga activity, masabtan nato na kung wala mo ikahatag, wala mo tanan. Sabtan nato na. Pero kung napag mo'y kinahanglan, dili magod mo mo sa inyong mga igsoon. Labi na dili mahatag sa inyong pamilya o ang may lain daganan, kung dili ang ato ang organization. O dili pa mo balintad anak, labi na makaya lang. No? Ang ginawag ko nito nga sa ato ang council karon, mahimo na mo ang among mga plano para sa ato ang org. Dili lang para sa amoa, dili lang para sa mga chapter, kung dili sa matag usa ka nato. Mahatagan nato trabaho kung mahimo, mahatagan nato og edukasyon atong matabangan tanan kutob sa atong makaya. So dili gid na namo mahimo po nga kami mga leaders kung wala mo. Kung wala ta tanan, di gid na mahitabo. Wala nga nang hinawat ko akong hangyo gid sa inyo pagpakabana mo sa atong fraternity. O kanala, dili na nato dugayon. Ihatag na ko ang microphone kang Brad. Salamat. Okay, salamat Brad. Bitaw. Kita nakasulog naman ta. So, nanatay obligasyon po. Nanatay responsibilidad. Dapat gampanan nato. Nisulod naman ka, panindigan na lang mo. Kung na mga meetings, gatherings. So, responsibilidad na lang. So, nakoy pag-inis. Ang makatubag ani